Dami guys karon sa kuan sa Datag. Located gyapon na siya guys sa Lapu-Lapu. Pwede dahil sa motor? Oh, pwede. Sud lang ko na akong motor eh. Ay, ambot lang pwede ba? Asa magmotor na tilin, wa man dire. Iso dinone ang motor guys kay tuaran niya gibilin dadto niya. Pwede man day isulod dadto pas unahan. So bakit man ako dire sa view guys. Namo ni siyang view diri alas 5 na ron sa hapon guys kay yan manig mga view diri. Napo dadto ang kanang kuan day mga asa na restaurant dadto. Ito mga building. Dari mga bangka gagagmay. Nice kayo ang hangin diri, maka-relax siya. So, di man tami mo apas galing kay syempre para pang wala sa mga stress sa mga kuan. Ang pawala sa mga panuhot guys nga naipon sa punong katuig, maligo ta karon. Ako amiga guys kay nanguan man naligo man diri din nagchat siya nga papason mi. So naglungag na lang ko then nagwat kong nunoy. Kay duty man si Nonoy ron. Mundi maglakaw ako oy. Nonoy guys gisulod ang motor. Iba ka bawal din ni magbaon or magkaon. Siguro. Nice ang dagat kay tinaw. Tanaw lang mo guys sa view. Lata po yung nag-jet ski. Yung arong orasan nindot na iligo guys kay dili na siya init kay ganina mining ning arhe Diyos ko Santisima mapagod mis ka init. Pangitaon sa na mo among amiga sa rato dapita. Kay nauna man sila guys, kay nagkuwat pa man kong nunoy. Ay daghan pag mong arhi guys kay mga siguro mag-island hopping. Nya. Ito nay kuan mga bangka diri. So karon pa ko nako-arhi. Nada po yung ani di ay. Kay magliguan mi ni Nonoy guys kay dito man sa Angasil kanang padung kuan pier ba padung sa Ulanggo. Ato mi magliguan. So karon first time na ako maligo diri. Pero akong amiga guys so nakita ninyo. Ito sila guys oh. Mahal. Pwede ba magkaon ka diri no? Dili ba magkaon ano ya? So, okay ra day magkaon diri guys. Kayong pagbawal. Tara akong mga amiga guys oh. Kasi sila oh. Yan. So, sila naligo na sila una kay ganina ra na sila. Hi Loy. Bye bye bye. Nandot ang mga kuan ano no? Ito ray G Park. Mo dito G Park. Ay, ito guys oh, G Park Island. Sana oy? Hotel? Oh, G Park. Ay, mo din na G Park di ay. Sus ko Santisima sa kadugay na ko diri 3 years. Nakaroon ko kay bug mo na G Park. See? Ingat kayo ang view guys oh. Hindot na kay kaligo ron kay di na init. Maligo ka? Of course, maligo man jud ko. Si Nonoy, dili siya maligo guys.